Cleo, di ba happy naman yung anniversary ni Ryan? Unya, unsa man, na may plano? Wa palagi, Jane. Nga naman. Huy girl, first anniversary na ninyo. Dapat bungga na, no? Uy, igo ka mo ng upo din na. Nakay problema, girl? Napakuan lang ko ni Ryan, girl. Mura naman siya kuway kanan ako. OMG! Hahay ni mo, Cleo. Sa kadaghanan akong nauyab nga halos di naman gani maihap. Nakailan nagig ko sa mga batasan ng mga lalaki, no? Lahi man si Ryan, Jane. Lahi ko taon. Tanaw na ni mo, girl, oy. Pero ang mga lalaki ron, parihas ra og batasan. Ayaw lang sa timpang pagsulti, anak, girl, uy. Buwagin na lang na si Ryan, girl. Nya, ihatag nilang na ako. Joke ra, uy. Di na ko na yun akong best friend, no? Jane. Unsa? Saan ako, Ryan? Pero mapagpamasingon ini ang atong sitwasyon. Pasaliwa ko, Cleo. Pero, hindi ako gusto nga mag-antos ka na ako. Wa, isa. I just need space. Space? Pero nga naman, pasabta ko, Ryan. Sige, arin ako. Ryan! Gininunagit ko ni Ryan. Pila na kasi manang nga managit siya napakita na ako. Kumusta na ka siya? Ganong nabuhat mo to ni Ryan ako. Hapit ni noon ni sa katulig. Diya pa siya nakabuhat o pagpasakit na ako. Kalain ni Ryan, uy. Sumaysahan ako ngayon ang panggiingon ini. Dili ka, sakto si Jane. Linailain si Ryan, mauna kabuhat siya na ako ini. Dili lang unta. Dili lang unta. Cleo? Naghidokto ka man, good. Unsa man, may wa kay plano mo gawas sa imong kwarto? Di ka po ma. Na kay problema, no? Wa man, ma. Mahimo kang mulimod na ako, pero ang nakita ko sa imong mga mata, ang dili mo ikalimod na ako, Cleo. Unsa man, may isumbong ka? Gabuwag naman ni Ryan, ma. Unsa? Kaya nga naman, naguhi pagani mo atong usang simana, unya karong buwag na mo. Unsa may rason nga nagbuwag man mo? Tuwa ko kahibaw, ma. Usay wa ka kahibaw, good. Uyab mo, pero wa ka kahibaw unsay rason kung nga nung nagbuwag mo. Uy, usay ko ng klasya sa relasyon nga wa man ka kahibaw sa rason. Nananayo na paghilak-hilak niya. Kaya ang nga imo nang hilakan pa. Dili siya ang saktong lalaki nga imong hilakan, Cleo. Pagmata sa kamatuuran, oy. Ha? Daghan pang mga lalaki nga mas maayo pa. Mulabaw pa niya. Busa ayaw paghilak. Wa na hinungdan nga hilakan mo ka ng tawhana. Isa man ang nanawag. Number man ang nakatatag. Ako na lang tubagon. Masinong importante ni. Hello? Hello, Cleo! Jane? Kumusta na, girl? Nag-usap di kag number? Hibong man ang tagin sa nanawag, uy. Okay ra ko, girl, uy. Ikaw, kumusta naman ka? Okay na taon, girl. Bisag unsaon, gwapa gihapon. Ay, wapag ka na usab, no? Ay, da! Di na ko mausap, girl, uy. Ay, tuod ay, girl. Dahil kalingawan sa atong plaza, ugma. Unsa man, maglaag ta? Da, ayun na lang pagbalibad ya, good. Ikaw, no? So ka nagbuwag mo ni Ryan, di nakahapit mo gawas sa inyo.
Kuan man good, Jane. Busy lang ko. Sa diha, busy ka dyan. Basta, ugma, anhaon ka sa inyo. Jane, Recorded by X Thunder Gaming. kana sa upaw diri girl, uy. Ginoo ko ni mo, girl. Uy, dagang gining tao dili kay diskuhan, good. Asa pa kita og disko nga, kita rang duha ang tao. Ay, ang butang kini mo, Jane, uy. Dali, girl. Napipiliilan mo. Hoy, Ray! Hi, Jane! Ray! Kilala mo sa kong friend, si Cleo. Cleo, si Ray. Hi! Hi, Ray. Friend ka ha? Sure. Kisa man ka rin? Oh, Ray! Ikaw? Ganun yaman ka? Pasilo ako kayo kung biyanay ko sa inyo nga wa magpaybaho nimo. Kuan ang good. Mangayo ko og number sa imong cellphone ni Jane. Pero di mo ko siya mahatag kay tingali ko na og masuko ka. Manggiyan na lang kung gitultulan sa inyong bahay para ako na lang ang personal na mangayo sa imong number. Mao ba, Ray? Naunsa mo sa ni si Jane, uy. Yago-hago pa man kaniya o paari. Okay naman ko, Cleo. Ako man sa namamagos ni Jane para hindi na makakita ko nimo. Ha? Sugad ato magkakita ta sa diskuhan. Wala gid ka nawa sa kong nana, Cleo. Ray, unsibot ni mong ipasabot. Di man siguro lain nga may gugma ko sa usa ka babae nga parehas nimo. Ray, Unsa, girl? Nanguyap ni mo si Ray? oh girl, Unya, imo rin yung gisugot. wa man ko nitong bag-ato niya, girl. Uy, nga naman? Di pa ko sure, girl, uy. Namusod og relasyon. Hahay ni mo, Cleo. Kaya nasakita naman ka, di nilang kamusod og ingon anak nga relasyon. I-try sa tunog open ang imong heart sa laing tao, girl. Jane, Cleo, magamusta lang ko sa kundingan nimo. Kung napabukit chance. lain sad kaayo umulimod ko sa akong gipati di ni Ray. Ray, dako kayo ka og chance na ako. Ang buot ni may pasabot kayo nga. Gisugot na ko nimo. Ulagi. Yes! Yes! Thank you so much, Cleo, ha? Ngayon wagi kong gisugot. I love you. I love you too, Ray. Ayaw ba ko pasakit ha? Magkalaon ka, Cleo. Nganong kidaman ko nimo din sa plaza, Ray. Gusto ko na masulot ka, Cleo. Oh, Sabi mo, sukat ko nagkauyab ka. Bisag asal ta mo adto. Kuyugid mo ni Jane. Nung nakaunaw na ko nga, isupresa ka o daddy ni sa plaza para sulo ka na ako karang adlaw. ikaw pa. Sweet ra kaayo ka na ako, ha? Basi nga magpangita ko aning imong ka-sweet. Hindi ba? Di mo sa kumuha nimo. Promise? Dili ka mawa na ako. Promise. Dili ko nimo pasakitan. Yes, promise. Dili ta kapasakitan, Cleo. Isaad ko na nimo. Kadagan sa tao diri sa mall, girl, uy. Sige na lang, good girl. Unsaon, things will do man. Jane? Di ba si Rainbow? Asa girl ba? Oo, si Ricky to girl. Oh, hala? Nasi kuyog na babay? Saman ka na iyang kuyog, Jane. OMG! Hindi ka uyab na sila, girl? Tanawa na kayo, oh. Sweet kayo sila. Hala, ina sila pa ingon diri sa itong mahimutangan, girl.
Uy, ikaw na kanyang yagian, girl? Namuragwa siya makailan ni mo? Pansagod na. Makakon siya. Masaad-saad pa siya na ako nga dili ko niya pasakitan. Kunya karon. Kabaan na siya na ako. Bahala siya. Damdamin ko ito sa'yo, di naman sa'yo. Nagpawagid ni Ray. Sakit para na ako nga pinuangan og usa ka lalaki. Gawa man unta ko ni pinuang nila. Pero bisag sakit man ang ilang gibuhat na ako, nagpabilin ko nga nagmalig-on sa kinabuhi. Sa mga lalaki nga kusog magbinuang og babae, hinay-hinay lang in taon mo. Kay wa mo kahibaw og unsay samputan sa inyong mga pinuhatan. Basi maabot ang panahon nga kamo na sad ang pahilakon og babae. Dini na lang kukutob og daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magda mga gala ang kagay ni Cleo nga taga Cebu City. Ubang sa awit ngayong ipangayo. Awit na nagalaan, bakit kung sino pa? Sino pa iba nang di alam dahilan bakit kung sino pa. Among kaagi gibatan ni Dua sa radyo ni Juraciel ta partners na Lani o gabol sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamausap dengan gala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kapoy nga naglipot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa kawit karaf RNN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Building, Usmea Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.